hangtod karon ganahan gitang mohikap sa Ginoo. Mao nang prosesyon sa kanang Nazareno diha sa Quiapo Igpista. Moabot og 20 ka oras kapin ang paglakaw gikan sa diri sa may Quirino ba na Lanstan padong sa Quiapo. Sige man kog lakaw diha, di ginakaabot og 20 minutos lakawon. Bisag hinay-hinayon paglakaw dool ra gyud kay na, pero moabot og 20 ka oras kapin. Ngano man mag-ilog og hikap, basta makahikap lang. Pastila no. Ug mao ni atong batasan tanan. Unsa man ang mag-ilog itag hikap sa Ginoo? Pagtuo na o tuo-tuo? Klaro kayo, tuo-tuo. Pagkadaghang larawan sa Nazareno galibot yas Manila, tanang simbahan na ay Nazareno. Nganong adto man jud ka mohikap atunto ang usa ka buok, hangtod na lang imo na lang ng yatakan dias kilid, hangtod na lang ng imong igsoon agoy mga matay usahay kay di naman kamatngon kay pag-collapse or na giyatak-yatakan kay kadto ra may gitan-aw. Sa unang pagbasa, ang Ginoo nagbuhat sa mga butang dinis kalibutan. Sa wala pa siya gibuhat ang kalibutan, way hitsura. Matod pa sa unang pagbasa, bati ba? Bati. Nilingi ako no na imong tupad. Unsa man na nindot? Tanawa nindot ba? Kaning atong simbahan, nindot? Ang atong mga katawhan din sa atong parokya, nindot? Dili ba baho ang palibot? Na ay mga lugar no nga baho, dili nindot kay ang ilang pagbuhi sa ilang mga hayop o sa ilang negosyo dili kayo nindot. Mao na ang gibuhat sa Ginoo nindot unya, pirmi gina diring moending og nalipay siya. Kanus aman ta makaingon nga nindot ang atong gibuhat basta malipay ang atong isig katao. Way maguol. Basta way maguol, lipay. Sa atong pagpamaligyag slat dire, nalipay mo o naguol? Lipay. Kamong namalit, nalipay mo o naguol? Nalipay. Pero depende na. Kay kana magong malipay ta, ug malipay ta, mo dot-dot gyud ta. Mo na kay si Hesus, nalipay man sila, kay maayo ilang sakit, hikap gyud. Pero ang wa lang nato mamatik di usahay nga moabot na tas tuo-tuo kana bang tungod sa atong interest nga makabenepisyo ni Hesus or sa Ginoo, ato nang giyatakan ang kalipay or gipugna na nato, gibabaga na nato ang kalipay sa atong isig katao. Nya unsa may himuon nato sama ni Hesus, pag-anhi niya, bisan siya maoy nagbuhat sa kalibutan, pinaagi kaniya na buhat ang tanan, wa gyud siya mangangkon nga ako ni. Wa niya ang kuna nga iya ang kalibutan, ako ning tubig, kay ako gahimo ni ako ning yuta, ako ning kahoy, ako ning mga tanom, ako ning hayop. Wa siya mangangkon ana. Giunsa man niya? Gigamit. Muna na may linaw dito, Lake Galilee, aning sakay siyang sakayan. Gamit. Nya, na may yuta, lakaw-lakaw siya yuta. Pero wa siya mangangkon. Og mauni ang lisod kanang mangangkon na ta. Ang nagbuhat, ang Ginoo, kita maoy nangangkon. Ayaw. Atong gamiton. Gamiton na to tanan. Kanya kay mugamit man ta, hinumduman sad nato nga ato sa mga silingan mugamit sad na. Muna ayuho nato paghanay nga ang atong paggamit sa mga butang nga gihimos Ginoo nga nindot makadugang sa atong kanindot
munindot atong naong, mabitan ang usam nang gigamit ninyo pagpaputi sa inyong naong. Hinimo gyapon nas Ginoo god kanang inyong gigamit pag kiskis sa inyong kilay. Ana, hinimo nas Ginoo niya sa inyong pagbuhat ana. Nalipay ba mo? Ha? Oh, basin. Wa mo maratol. Di na maghatag ninyo karatol kanang inyong pagkiskis sa kilay, kanang pagpakulors buhok, kanang pagpaputis nyong naong. Wa na makahatag ninyo mga worries. Nakaparelax na ninyo. Kaya wa na gani peaceful, wa na gani makaparelax, na problema na ka, kay daghan na kay kagastuhanan para maintenance anang imong naong, kanang imong buhok, kanang imong kilay, mugasto na ka hangtod mangutang pagani ka, basin nakapugong na naas kalipay sa uban. Kay katos ang imong giutangan tungod sa imong mga gitawag og standard sa imong gipangangkon nga beauty, properties, mangutang ka para sa TV, para sa multicab, para sa motor, para sa refrigerator, para sa balay, mangutang ka ana para makuha nimo ang imong gipangandoy. Kumusta man katong imong giutangan karon? Nalipay pa ba tungod sa imong paghimo ana mga butanga? Ug wa na gani malipay, sayop ang imong gibuhat. Oh na. Kining akong pagwali, nalipay ka mo ani? Oh, kana. Nabi tayo magsigig ingon ako, Pader, lain-lain lang ilang request. Pader, ganahan jud ko sa imong misa. Magsigi jud kog simba. Padayon na gina Pader ha. Kana yung tibuok yung misa. Kaya ganahan jud ko mo simba nya. Taas-taas sa Pader. Dahil ka usang katotong mubo na tong misa na may mo complain. Nganong namubo maning imong misa Pader? Ako, pataason nga wala mo kibaw ang nanimba diri wa jud kauyon aning taasa. Pero sila ditong naminaw sa online, taas-taas sa Pader kay kanang ganahan ko dugay nako paminawon imong humili. Ana, sige tag-upload na say mo request nga Pader, pag-upload og kanang humili lang Pader. Kanang humili lang gyud ba kay akong ipada, akong i-share. May nang humili lang dili kay taas, misa taas man. Mo na ga-upload na sa tagpulos na lang humili. Ato yung taga kalipay ba? Di man na makadaot. Oy na naman sa ni-request, Father, di yun kasabot akong bana kay foreigner man ni Father. Pwede na i-subtitle. Naku, mauna ni Ron. Mauna. Nag-hire na sa taron og mga IT nga kamao sa subtitle. Ana na say atong gi-upload subtitle. Ato yung ihatag ang kalipay, gamito na to ni tanan. Nga ato ning gigastuan ha. Kay naam say kwartang mosulod. Ato sa ni siyang gigasto. Kay kanang atong upload diha sa YouTube pananglitan ang sa na pag-pronounce YouTube ba na or YouTube. Ang naman say atong ma-income ana. Mo average gud tag income ana kada buwan karon og mga naas mga 75,000 kada buwan. Mo na ato sa nang gigamit sa atong mga kuan dinhi mga charitable nya kanisang atong mga IT ato sa na silang panagaan. Ato lang ning bahin-bahinon, lipay tang tanan, dili mutigom tang tanan, malipay tang tanan. Unsa may sentro nganong mag-upload man tag misa, nganong mag-upload og humili nako, nganong mag-upload nga naay subtitle nga English. Aron mas makailatas Ginoo. Kaya nga kung giyaw-yaw din pulos gini pang Ginoo. Harang ba mas mailhan ang Ginoo, mas makasabuta sa Ginoo. Ay daghan pa man natong wa kasabot. Gilingian ay mong tupad. Ing na nakasabot ka nganong maglisod na kaglakaw. Kana na. Daghang ay wa kasabot ana. Nganong maglisod man kog lakaw. Nya unsa dahi atong buhaton? Muhikap kus Ginoo aron maayo ni akong tuhod. Wa basig wa ka kasabot ba? Ana. Nakasabot ba ka? Nganong gibuwagan ka sa imong bana, nganong nangabit imong bana, nganong nangabit imong asawa, nakasabot ba ka ana? Kaya nga bang buhaton, musimba ko kay iampo na ko akong bana nga muuli na unta, di ta ko niya biyaan. Pero wadyo ka kasabot, nganong nangabit to siya? Muna.
Kasabot mo. Labaw sa tanan, nakasabot ba mo nganong mupalit gid mo og slot? Oh, kana nganong magtukod tag kumbinto nga dako-dako nga naay dako-dako nga accommodation area, nya naay dako-dako nato ng opisina, nganong naatay dako-dako nga social hall, nganong naatay mga opisina nga himuon para sa atong pastoral council, finance council o mga organizations, nganong naay mga guest rooms o rooms nga additional para atong himuon. Kining tanan para mas mailhan ang Ginoo, mas mapalambo ang atong pagtuo, makahatag tang maayong formation sa atong katawhan, labi na gyud sa atong mga mandated organizations o sa mga parokyano anha ta diha manukan. So mo na sige ra kitag palit og slot, sige tang tigom sa mga binuhat sa Ginoo, nagsaligta sa binuhat sa Ginoo kay siya ang magbubuhat. Kitang tanan maghigugmaay aron ang binuhat sa Ginoo kalibutan o kita malipay. Di ta magubat, di ta maglinibakay, di ta magdinautay. Kamong namalit og slots nga wa gani mo kaanhi pa din hitanan, wa gani ko kailan ninyo, pero niabot din ang inyong mga donations mura sad mig nakahikap og Ginoo. Lipay mi ba? Naayo ang atong mga panginahanglan at kanindot paminaw, no? Mao ni unta ang himuon sa katawhan sa kalibutan, dili gubat, dili linibakay. Mao unta ni ang atong igamit sa social media, dili nang pagsigig publish ang mga porn, siging himo ang mga sugal diha sa online, sugal nga nakapapurdoy na hinuon sa mga tao, dili nang mga scam aron pagtabang nga mapahiluna ang atong mga bahandi o mga pag-sharing sa bahandi sa Diyos nun, dili sa yawanon ngadto las kamot sa mga scammer. Pinoon makatabang pud na nila aron malipay sad sila nga naka-scam. Na okay ra sad gyapon. Mo pakpak ra sa gyapon ta nila nga naka-scam sila. Di man sa kay na dako, usahay maka-scam sila tag 20,000, na usahay 50,000. Okay ra kayo ana. Nya dugay pa man sana sila makausab og kuha. Masakpan sana sila, balhin na sana sila laing account, looy sa noon. So kamo mga scammer may pagmupalit na lang mog slot. Oh, kanindot ana. Sige be, katapusang lingi ana imong tupad, lingi ako na imong tupad. Ing na so good karon lipayon tika. Sige, ing na. So good karon lipayon tika. Sige na, manindog na ta mga malipayon. Kamong masulubon, panguli mo sa inyo.